Yo, what's up guys? Ngayong gabi guys, o Merry Christmas na itong tanan guys. So nakaroon sa balay guys, nagigda-higda na ko niya kay ang akong YouTube wagi tay kuan kanang walay video upload. So ato lagi ni pugso na itong cellphone nga gamay ra kay imbe kini nga sa cellphone. Mura may tinaw kamera kaya akong cellphone. Bati na kamera, so magdag ka tagamay niya akong bata ako sa ipayan kaya ang agtang gipaningot. So nada tay ablihan ron guys nga kuan mo'y permiro na kong dawat o pinaskuhan rong adlaw na ko ablihan nga kuan kanang gamay buyot-buyot mo ko hibog ko sa isoda to. So ako to ablihan ron ipayan sana ko ni gamay kay paningot yung tao ni kambugoy paningot wagit o may kuantre kurentis yan muwag na kong naong guys sa kuan building grabe inita dito sa kuang pisto ganiha sa plapo. So ito sa nipipayan kay mauwa niya silok. So karon guys ang manakog paypay guys ugan na iyang lagtang singot kay bata ataw ni. So natay ablihan nag-vlog sa taba kaya itong YouTube taon o nisud so ano ko ka-vlog ay tungod sa gani ato ang cellphone nga bati na kay kamera. Napay-swat guys para guys ko ako niya sa guys soda ni para mag brief siguro ni ato ni ablihan og suway. Shout out day ko ni kuan Rini Romano diha. Salamat kay birthday sa imuhang naskuhan ba dayo. Ikaw pag first time ka virgin sa kuwaron paskuha. Maro magsinina nimo. Maro mag jersey ni. Sanina gid. Sanina gid. Call of Duty Modern Warfare. May lang din natin sinina. Kaya nagkagutay-gutay na labatan ng watay sinina. May natin pinaskuhan diba? First time ang pinaskuhan rong Disyembre ha. Kamu unsa may inyong first time nga pinaskuhan ron? Kani mo ni akong first time. First time na siya kay hinatag yun ba? Wata mangayo gitagaan kita kanang maglarong pinaskuhan. Kanang mangayo ta. Gitagaan ta di na pinaskuhan man. Kundi pinangayo na di na pinaskuhan. Sama na ako nangayo ko kalendaryo. Ano? Palawan. Hindi mo na pinaskuhan, pinangayo ko na. Pinangayo na ko sa Palawan. Mo na kuan, pinangayo, di na siya pinaskuhan. Kaya mo na ihatag sa tuwa, nangayo mata. Kani may klarong pinaskuhan. Di ba? Magini first time. Kaya sa mo ang kuan mo commenter, manang ko pinaskuhan kay wala man gani tay di na experience yun ako guys nga dito kong Bohol marang naglisod sila sa budget pa
isod sila kuan munang wala kong appeal para kini kuan ko sila ang kuan sa among kumpanya ba murag lisod sad ba kay muna daghang kay mga kuan basta mo na ako asawa ka nagyaw-yaw kay wa ko kong appeal wa ko kadaog mga dilata ko mo sa tuong mga kuan so wala na ni kamot ta bahalang magbuod ta di ba. So thank you guys yung pagtan-aw diha guys. Yeah. Mapagibalik na og vlog kay ako ang cellphone lagi guba kani. Ini cellphone na. Guwag kamera. Mani akong cellphone ya kani, mani cellphone akong asawa. Guba na magkamera na mo ni vlog karon testingan tag vlog dire. Na ikaw man ni vlog ipasa na to dito adto na to i-upload. So salamat sa inyong pagtan-aw og mayong Pasko na itong tanan o Happy New Year. Hinaot nga maayo atong Pasko, maayo atong New Year, sama atong niagi pag yung mga tuig guys nga bagyo. So nakutason guys og mayong Pasko na tanan og mayong gabi o ay kalimot sa pag-subscribe diha katong gusto mo subscribe lang. Daghang salamat.